Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pistola ni sir. Ipataas sa iyong magkabog! Ipataas! Ipataas ang imong kabog! Iya paglihok. Gamay na mong lihok. May impas na gyud. Usa ka man! NP ka! Isa ka! Wa gyud mo ingon og agay medyo. Ipansak siya sa sakyan, Santos! Sasakyanan. Sasakyanan. Op! Likuring tuhana medyo. Gibunalan ko na og kaduha ang imong sa buwan ng imong armas. Gipatira na ko yung kilid. Pwede, wa lagi hapon. Sir, nagsiglag ko ko. Ano duko-duko ka? Ganun duko-duko ka ba? Mag-reaction, sir. Sige lang, duko mo, ho. Hindi na din ako ton. Katurang sa kasyat ako, ha? Wagos kondisyon. Oh, mauna na, sir. Hello? Oh, na? Okay. Thank you, Major. Okay na, sir. Magdrama ko ton. Mag-shooting ta para TV. Sunod na ako ton. Okay, sir. Good evening. Si Major. Office niya, sir. Leo. Sira na kong pultahan, ha? Sige. Leon. Major. Lingkod. Dali ara ko niyang nabaling. Kapila ra man, oy. Kagamay ra ng trabaho. Anad batana. Yang almas. Istoryahe ko. Istoryahe ko unsay nahitabo. Kahilabon sa maring pagkagadakpan sa illegal firearms ay. Ay, bye. Mama Mary! Bye, marag ikagitawag ng tao. Ha? Greg! Sir Leon? Oh, dali! Dali! Masilog ka na di ka na. Wala man. Unsa na hitabo ka? Unsa na hitabo ka, Greg? Kalit kayo. Huwag ko magabantay, Sir Leon. Pagliko gid ako, kinaghan magdetour nga daan. Pagliko ako, diyan ang checkpoint. Nababoy dayon ko kay may nagkatang ng daan. Naapikihan ko. Lisod ng iliyok. Kung mabiya ko, magkapinusilay ko. Pero nahibaw ka nga dili ko mo kontrag mga tinugyanan sa balaod, Sir Leon. Naibaw ko, ana. Mama Mary! Nakadugo ang imong naong. Giunsa ka man din nila. Huwag ka man kami sukol. Hindi masakitan ka nila. Police brutality ka na. Sagda na, sir. Naatlan mo ko nila. Sagda na. Greg, niya kumpanya. Ipahin ni sa dugo sa imong naong. Nasamad gid ay ang imong Nagisi ang panit sa imong kay kipunal-bunalan ka man di ay nila. Ay, nag-isip pag imong wait.
May mga bunog ka pa. Wa may sakit, sir. Gamay ra ni. Sayod ka sab. Pila naman ni kung itandi ka niya tos kauban tas gubat. Sir Leon, sorry gid kayo ha. Naistorbo ka noon. Nasamog ka noon ini hitabo ada. Okay lang, Sir Leon. Ako man isipyat. Antoson ako ni. Puy anak ko ni. No, dili, Greg, dili. Musukol ka! Mukasto ko bisag pila aron ka na makakawas tayon. Bisan ugma maningkamot ko nga makakawas ka dayon. Ipasalig na ko nimo, Greg. Ngano mo, Greg? Nawa ang akong cellphone. Tawgon ito na gusti ko eh. Unsa may nadugayan ni Tatay Greg, tiyo tikoy. Nga nang hangtod karon, wa pa man sila pauli. Ingon sila ko, kadiyot ra siya. Wa pa man lagi. Nanaril gito ron. Ay, pagatuhong ka lang ka. Ay, anong daw tang una-una, good? Hello, Sir Leon? Ay, siya na. Oh, si tatay ni mo, nanawag. Si Tatay na. Di ang bata sa kong dool, bay. Palayo na niya. Na ako importante kay isulti mo. Di na. Di ako na, ha? Kadiyot, arikos gawas. Di madungog si tatay ni mo. Diya ka lang. Ayaw i-off ang imong cellphone, tiyo tikoy. Magigsulti ko ni Tatay. Oo, lagi. Sabi, Greg, ha? Anong cellphone, Sir Leon, ang imong gigamit? Hay, hindi ka karon. Nadakpan ko si Point. Nasakpan akong armas. Oh, unsa? Nadakpan ka? Tiyo tikoy. Nadagpan si Tatay Greg. Oh, ay, sorry. Nakapatisi na. Iyo. Misunod na siya ako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!